Ang kwento ng Barangay Minsalirap. Dagan pre, naibitin. Ang mag-amigo nga Frances, Vidal ug Anthony nag-uban sa labong nga kalasangan sa yutang nasakupan ni Frances kaniadto. Perti kainit karon pre. Manguha na yung tagbutong unya taod-taod. Ang ingon ni Vidal. Nagpadayon sa pagbaklay ang tulo. Sa una, adunay usa ka lugar sa barangay San Jose nga dili pa kini sibilisado nga maoy naghatag og kinabuhi sa mga tawo nga nagpuyo duol ato. Ang lugar gitawag kini og Minso na sa una perti pa kini kalasang ug maiha pa ang mga tawo nga nagpuyo niini. Ang usa sa ilang problema kaniadtong mga panahona ay ang tubig. Layo kini sa nagsupply og tubig sa lugar. Ang mga buntod diri sa Minso ay ginabuhat nga lugar pahulayanan sa mga Hapones kaniadtong panahona nga panahon pas ikaduhang giyerang pangkalibutan. Diri usab sa langob gipangtago sa mga Hapones ang ilang mga butang na gihilom sa katawhan. Mao nga mabantayan na adunay mga buntod ani nga lugar nga murag na ay mga kwarto-kwarto sa sulod. Nagapuyo man ang mga Hapones sa una sa mga langob sa sagungsong na diri usab makita ang shrine sa Birhen sa Lourdes. Isa ka adlaw kining mga mag-amigo nagsuri-suri sa kalasangan para mangita og bayabas. Apan wala damha. Dagan pre, perti ka nako sa baksan. Nangatawa lang ang tulo nga samtang ng lumba og panagan. Wala nila nasayran nga naabot na sila sa kilid sa kalasangan og ilang nasayran nga ang mga pagang na ang lugar. Buntod og naay langob. Pre, naay dako nga bangag. Atong tan-awon. Ang ingon ni Vidal sa iyang duha ka kauban. Pero wala kinisog ni Frances kay murag kuyaw ang lugar nga ilang nakita kay labong kaayo ang palibot. Ang lugar gitawag ni Manoy Melendez na Minso. Siya ang usa sa mga nay-otoridad sa lugar atong mga panahona. Ang Minso ay usa ka kalasangan nga purok sa barangay San Jose. Tungod kay diri ang mga Hapones sa una na ay mga nakaplagan nga mga butang nagihilom lang kini sa katawhan o kini nagpabilin nga istorya lamang sa kadaghanan. Nilabay ang dugay na panahon nga ang mga Hapones nang hawa na sa lugar. Si Frances tag-iya sa lugar adunay nabantayan na maoy sulbad sa problema sa katawhan. Uban ang iyang duha ka amigo sila Frances, Anthony ug Vidal sa langob ilang nasayran na aduna kini tubig sa ilalom. Ang lugar